Yati usaon to mga bata ato bay para masakpan ba? Ay, sa... Ay, napoy sa kalibo. Kabalo na ko unsaon to. Pre, saludo kay kusay mga pre. Kaya kung utang nga Greenells, ibayaran ni Kagawad. Nga, nag-diskarte, guna to na, di ba? Hawag yung mga diskarte, mga papiti ba? O na mo lang, asa mo din mga amigo? Oo, kabalo, basig na to sa lang balay. Ah, mau ba? Oo, ano na. Oy, sakto kay nagtapok mo. Oy, kanay sa plano ni. Yun sa, hantak na mo ta. Ay dili. Pasa ta ng sugal. Unya, unsa may tuyo nimo diri sa mga? Na ako'y offer sa inyo ha trabaho. Kay nangita mo gud akong papa. Uy, kana, trabaho, pila sildo? 1K ra gud ang adlaw gud. Uy, 1K daw nga adlaw go. Pwede may tulo? Pwede kayo, mas maayo. Uy, pwede daw. Nga, kano sa mi magsugod? Karon na. Uy, karon na. Tara. Pero tayo sa, sa trabaho na mo? Trabaho ninyo, magbantay ra mo glasto. Ay, okay ra na go kay maglingkod na ta. Oh, sige tara. Tara. Mao ninyong office diri ha. Mo ni? Oh, mo ni diri. Sit, isa na may bangko na lagi. Ay, mo sige reklamo basta ang isa rin mo lingkod ra. Bodyguard ka, bodyguard. Dire ko. Sige. Sa man kano sa mga out naman eh? Unya nga alas 4. Pwede na mo pasi. Unya, ugway mo patad sa mga nagyapon mi sweldo. Manaay mo patad o wala. Matik ninyong sweldo. Manidan daw be. Manidaw yung gusto. O na raw. Oh. Uy, kanas, kaliu. Nya. Biyaan sa tamo ha. Uy, pre, salamat kay pre. Sige na gid. Sige na. Pati ako. Sige, pre, ingat pre. Dili ako kansi sa kong 1,000. Kay mabawi magyapon to mahimo man tog 2,000. Bad. Ulat sawad. Sa man ko aman mo kung bag. Nako itugan sa imuha ba? Unsa lang po na itugan-tugan masig palpak na po na. Dili lagi legit na ni. Unsa lang po na itugan nimo? Nay nagpalasto dito ba? Naana po nagpalasto. Oh, nay nagpalasto dito. Tulo sila ka buok. Kahit ulo ng mga kisa man ng mga buangan na. Ambot katon mga tambay gahi kay mga ulo. Kana sila bab. Madakpan lagi na ako naron. Sure ka? Asa Oy. napit sila ng plastar? Na sila dituan. Napigid sila yung office ito. Aircon pag yun. Aircon pag yun. Hayang-haya gud sa mga animal. O gani no, mo nang atuan na sila dito. Bantal dito ng mga palahubog na. Wala ta ko diri O sige, lang sila. ulaton ti kadriya. Wala ta ko da. Wad. 3 mil ha pag madakpan nimo. Hoy. Oy, kagawad. Unsa man na imong kabuang diri ng palasto-lasto mo daw ka? Unsay palasto? Oh, unsa man ang papel ug ballpen no? Oh no. Unsa day? Naglista ra man ko. Lista og number sa lasto. Ay kog piti ko ka sa kwaron ba? Pataka ra man ka wadoy. Oh, go, bante na mo diri go. Oh, pre, kadwa na niya. Lista na. ko, pre. Katulo. Oh, alin mo, pre. Oh. Pila naman ni mayat? Kadwa, pre, kadwa. Kadua. Umada mo lang. Katulo. Katulo. Sa manis kagawad na nagpatakaro man kang istorya dawan. Ano day, pre? Unsa may istorya ng Kagawad? Nag-isyuan ta na ng palasto do ta diri ah. Naamang gawin nag-report sa kuha, naglasto daw mo diri ah. Na, kabuang ni Muwad nga nanarbaw mig tarong diri ah. Pugat ba mga trabahawad? Lambos na ko sa muharon. Oh, relax lang. Sa mga kagawad. Wala ka na-deklaro ang tugan-tugan sa kuha di ay. Kabalo bitaw ang mga trabahante may diri halos. Gawon na narbaho mig tarong, dautan mig ta. Pasiluan lang yung ko, pre ha. Sige na, padayon na ninyo ka. Hakot tayo kay. Pasin ako, sige. Sige, pasensya lang kayo ha. Okay, hawat lang mga kayo na. Kani akong 1,000 ginansya jud tog 2,000. Si 2,000 si mong mata. Si Iwan. 2,000 si mong mata. Unsa to imong giingon na lasto-lasto sila dito. Naglasto bitaw sila dito awan. Naglasto-lasto si mong mata, nagtrabaho ang mga tao, dautan nimo, daot kay kambuanga ka ba? Si nagtrabaho na nagpalasto-lasto man to sila dito. Tanawa dito, tanawa si mong duha ka mata. Pasi. Patakar kang tugan ha. Tama jud day mong inala, pre. Gilaglag jud day tani pare. Matay pre, dakuar pre ni kalibong adlaw no. Bitaw po, pre, no? Yang trabaho na to, magtangara, magsulat-sulat ra no. Ay, kay no, murag kadudahan ni pre ba? Ayaw mo kabalaka pre. Naga po yung plano ani. Ingnan bitaw tamo na halata ra kayo, dako ra kanang kalibo eh. Mas naisahan siya, pre. Kay kung marama siya, mas marama man ka. Oh, sa pamandiay. Na, yati nagpakot-akot og kahoy mga buwang. Ano na kong 1,000? So, unsa may plano na to ron? Let's go na sa Perido. Tama lang. Chika.